15, 4 Sobricari Street, Bayo Buongon. Grabe. Dagan pagbuongon diya. Oo. Pag wala na. Mga dagkog buongon ang naadiha ron. Asa na pangalan? Si Ma'am Melody. Ma'am Melody, mo tanong ko si Ma'am Melody. Nganong walay ulo ang isda sa sardinas? Ngayon wala. Ano ulo gikwaan naman na siya daan. Lisod pa ko talon, no? Ay, lisod to bagol. Okay, Melody, salamat kayo. Kaya naminaw ka Barangay FM, dawatan ng bugas. Ay, salamat. Thank you, Madam Melody. Pagbugas. Dapat ka Thank you. inigkilisa, dapat manghinaw sa daan. Dili dito manghinaw. Dapat na, bago pa nagkut-kut slubot. Melody, salamat Melody. Salamat, Ma'am Melody. Dagan salamat sa 103.5. Kisa may pabarangay na to diha. Ay, pabarangay na ako ang akong mga igso, ay mga kapamilya sa Carpenter. Mga kapuso ko tayo nimo, basta ganahan ka. Aha. Garden Pixon, mga Montes. Oo. Wala lang, dagang salamat. Ang mga kapuso, dili mo bation. Ay, ang mga kapuso, si Papa Jack, sa katong, kanang alas 11 galing. Ay, oo. Sige, salamat kayo. Salamat, Day. Sa Pikas Ma'am Stasyon po ko na Melody. Papa Jack. Sige, dagang salamat sa bugas sa sardinas. Okay, salamat kayo. Salamat Thank you. kayo. Sige, nagdaho mo ko sila nga dito ta. Dili ba kay ang bugas magod na magoy apil og kanang nay sardinas. Nay sardinas. Nya karon nay gihatagan og bugas og sardinas. Nanireklamo. Nareklamo mo ano man? Ano man yung sardinas din yung panghatag sa Barangay FM nga wa man ni ulo ning isda sa sardinas. Actually, hindi naghimay ni Kapitan Lodi. Sa tinuod lang ang ulo gikaon na mo dire ano. Mange ulo-ulo na mo dire. Salamat ka mo ang unod das inyo. Amo ulo kita. Uluhay na mo dire. Ay, pabalaki. Ay, tabakan itong kaon mong ulo niya ha. Ay, alam no? Lami. Ay, ato na ipabarangay din na si Cheska, si Nicole, si Clarido, and sa tanang mga Clarido family. Hi kay Lady G. Excited ba siya makadawat og bugas? Ay, mao ba? Si Mary Grace Laurente, tanan taga kilometer 8.5, Matina Pangi sila Honey Grace Torres, si Glidel Himangpang, Antoinette Alfaro, and Hanilu. Happy birthday po di ay kay Jennifer Ariola Barong. Gigakala kay Bayok Cindy sa Londron, Soriano, ang usa ka teacher nga gwapa sa may 19B Bakaka. Oy, salamat sa inyo ang gwapa kayong teacher diha karon. And good morning nila sa ato po ipabarangay diha karon si Lady Lady M. Tama ba? Digo City. Oy, salamat kaayo ha. Tita Beauty, before ko mulakaw. O sige, nabasa na namo. Daghang salamat. And mayong morning po ato po na ipabarangay ang mga taga-Tagum City nga naminaw sa ato karon si Nicoiri, si Karina, Jilay, si Angeli, Riposposa from Acaso Oga, Pakot family sa may barangay San Agustin, Tagum City, and mga Brullias family, si Elsa, Ana Flor, og Angie. Salamat. Kaya nagkasalamat pabarangay po na to, tanan taga Barrio Buungon, Barangay 15-B. Nagkasalamat daw sa Barangay Buungon, Barangay 15-B, Benita Dayot, Erani Del Rosario, nagkasalamat, Girly Gatis, Grace Kibo, Beverly Lakang, Mildred Casis, and Rexy Babes Ramos. Maraming salamat kay Chris Marie Valmorida. Hi, nagkasalamat sa tanan ka barangay. Magsugod na itong Becky Bilari ba? Ala, ito na. Eto na, ha? Ha? Eto na? Abangan na, Nams. Abangan na? It's na, mga... It's na? Judy alam magkya-kya kung was nose ang ginabuka sa baba. Lagapak, pakpak. Kung sa suyams, kinalibak. Dunggan, ibukhat, aron di maglabad. Becky Violari. Becky Violari. Kauban si Wemba. O Tita Beauty. Hello, Werpa! Sila Tita Biate. Kumusta ang morning? Amaling yapon ay puwa og lubot. Oy, ato na ang ato ng hati-hatag ang ato ang Becky Bilari today. Sige daw, sa may Becky Bilari ni mo, be? Jots. Jots? Yeah. Ala, uy, mabalaka. Actually, kabalaka ng Jots. Sige daw.
Ayun! Ah, Tong friend na to gabi iba. ha? Tong friend na to gabi. Friend di mo gabi, friend ako nga naman. Oo, si Peter ba? Si Peter? Oo. Sa problema ni Peter? Ireklamo dahi. Anong reklamo mo na ako? Kay katong Kex daw iyang kauban Juts daw. Si Jots? Gamay. Jots? Oo. Juts gamay. Alam no? So, itutpick? Reklamo siya kay wala siya ganahi. Gibiyano niya sa budiga bayot. Pasabta niya ko ng Jots ni Moy. Kanang Juts ba? Kanang gamay ba? Si gamay. Oo, kanang gamay ba kuans lucky ba? Tarungan ng gamay. Sa? Gamay tama din doon. Juts. Gamay. Ana. Ikaw ba? Agay. Buhat at trabaho ng style niyo ba? Agay. Tarong ba? Ako. Ah, sige, ikaw. Ah, kabalo ba ka? Unsa man? Kailangan Erwin? Wala ka lang kailangan naman. Hapit nito na masutay tayo. Puso na, usa na sutay-tay. Hapit mo sutay tayo. Bakit nang... Kung maguna kaya ang sweldo to na diretso to na sa laki daw. Dali mo na kayo magsugod na sa pulmonya. Bayuta ka lahit na imo day ba? Delikado na magkaida na. Ay, Diyos ko Lord. Delikado ke eh. Hala, oy. Masutay tayo yun na mandugay ba? Uy, ginuo ko bayuta ka. Oy, kahadlok pa day anak. Nakabalo kang sutay tayo. Wala ko balo na sutay-tay. Kapit mamatay ba? Ay, kinsa dito ko hapag ba? Mga may mangga. Ikaw dito. Oh, dili oh. Sutay tayo. Mabit ko ba? Unya, magpalibak pa ka. Abot ni mo. Oo niya, kabalo na ka? So, unsa man? Magpalibak pa ba ka? Becky Biolari! Barangay FM 103.5. Nagkasalamat kay Conwer pa, salamat kayo. Ay, salamat kay Dewer pa ha. Hapit na din, masutay tayo. Bastos na yung taon. Nagkasalamat ka barangay sa inyong pagpabinaw. Wala tayo igong kanon, kaya magluto patag kanon. Oh, magluto ta. Lutoan ay tagkanon din hi. Masunod na ang Barangay Nobela, ako si Papa Rocky. Ako si Tita Beauty. Sa Barangay FM 103.5. Yummy! Ang music station ng RGMA. Barangay